Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat, Ay, di paon ako. Kung asan ako pangitaon ka na Alfredo Ramirez, Bimbo. Unsa? Asa man? Sa Facebook. Unsa? Oh, kinala makita na ko na tawanan sa Facebook, Bimbo. Kinahalan, Jud. Unsa? Kanang bitaw doon ng mga wa. Kaya naman sila sa Facebook mangita, di ba? Oo. Sige. Nabangat ka sa pagpangita. Ay, ako na lang. Paikog na ko ni mo, oy, Bimbo, oy. Kanang, paibawon tala unya ka kun makita na nako ni si Alfredo Ramirez sa Facebook. Sige. Diagaw na, ha? Kinahanglang matawgan ko si Venus. Okay na ka din salon? Maayo kay hayahay din Og, tuod I love. Niyang atong mga pictures sa tab na ko. Ako ipakita ni mo ha. Venus? Gisangpit ako ni mo sa kumpangan, Rexon. Venus? Sige, padayon nagtanaw sa atong mga pictures ha. I-scan lang sama ini. Basi nalimot ka unsaon sa pag-scan. Diha ka una ha, Rexon. Tubagon na nako ni nga nawag. Hello? Nga na nawag bang kabimpo? Palayo sa dool direksyon. Niyan ako sa layo. Unsay problema? Gipangita na ni Layla sa Facebook ang nga ni Papa nimo, Alfredo Ramirez. Kinahanglang tangtangon ni mo. Mao ba? Okay, sige. Adtuon ako si Papa. Bye. Alfredo Ramirez. Ay, nuwan taong ka, uy. Kinalang ako kang matutulan. Layla? Kamusta na? Nakita na ba di mo ang nga Alfredo Ramirez? Ay, Nera! Oh, ha? Hain, patanaw ko. Ay, duham ni kabuok. Oh, sige ko no, i-scan. Ay, Nera, oh. Wa pa sa Oh. mani. Salamat ka di mao. Mo ba ka ni siya, no, Bimbo? Oh, i-scan ang iyang account. Aron mahibaw ka kung siya ba ang imong gipangita. Oh, Layla, paano sa ka? Ay, lagi palabi si mong kakool. Ikaw no, nausap ka na yun. Natural man lang nang manghupaw ang tao kung mag-uol. Lan sa kay masikog katawa niya nag-uol ko. Pero ko praning nga na. Oh, usan. Sorry. Sa mani, uy. Wa may picture ni Rexon na nasa golden he. Mura miglain. May tingali nga. Unya lang na mo pagkatao ng maong lalaki. Mga ano na ta. Ikaw lay kaon dito, uy. Kadili ko makatunog pagkaon. Lakaw na. Kumusta na, Rexon? Nahinumdum na ka sa tong kaaligri sa una? Ikaw? Oh, ako na. Gwapa kayo ko diha, no? Abi ni mo, gikan tag nangaligog dagat, ana. Unya, ikaw ni. Ikaw og ako na. Ikaw ug ako? Oh, ikaw og ako. Mo na diha. Mo nang adlaw nga, nagplano ta sa tong kasal. Kasal? Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya
or click the link on the description below. Kasal? Oh, kasalunon ta, Rexon. Unya, nabara lang ini pagka-disgrasya ni mo. Disgrasya? Nabangga mo gud ang auto nga atong gisakyan. Ikaw ang nag-drive. Ako? Driver? Ikaw. Ikaw ang nag-drive. Huwat o na ha. Kuhaon ako ang akong boda sa kasal. Aron mahinumdum gikan ako. Kinahanglan ako lang mahinumduman ni mo, Rexon. Bawion ko na ikaw kikan kang Layla. Bye, Attorney Meliton. Ma'am, sige lang balik na sa Atty. Meliton din eh. Sabi to yan ah. Oh, ambot. Sa manantono ni mo. Murag, doon na tingali perming tuyo niya si Luisito. Ano yun? Mauna yun eh. Ang unsa man. Moreg, binahinay na ni Skati kayo na ninyo, ma'am. Dato naging kanini, ma'am. Musa mo di ka kadunya ani, ma'am. Ngano di ko'y. Di pa de ko tunyahon karon. Aw! Dunyahon mang ka, ma'am. Pero kuwang pa. Musa mo tagida kung mapunan ang imong kwarta. Mao ba di ko'y? Oo kayo, ma'am. Ilabi na kung mamungingi na ka sa alahas. Pero di ko'y. Tabangan tingali na to si Layla sa pagpangita ni Rexon, uy. Ma'am, Kwan, ato lang ginang pagitaon ka naging ngalag Alfred Ramirez, ma'am. Bitaw, no? Uy, wa magyukoy makita din yung Alfredo Ramirez, uy. Bayot man sa ning usa. Ay, kinisang usa, bata sa na makita. Kinsa man yung kakantawhan na ka. Nga nung ikuha man ni Ms. Rexon. Layla? Oh. Ano man? May nakitaan ka na ba? Wa palagi bimbo. Basin og dili Alfredo Ramirez yung gigamit sa Facebook. Ay, asa gyud ka ni si Rexon, no? Rexon, asa naman taong ka? Ako lihat to di mo sa inyo niya. Morning akong boda, Rexon. O kini, morning imong turno. Mau ba? Oh, kasalunon na ta. Kanus ah. Sa sunod buwan unta. Pero, naitabo man ni mo. Mapostpone lang una. Mau ba? Mauna. Pero don't worry. Ako ning hikayon. Aron, mahinayon na gid ang atong kasal. Total, kita mo gid ang kasalunon. Kay niya, oh. Morning atong marriage license. Nakakita ka? Oh. Nganong misiga man ang imong mata, Rexon? Oo, ha? Ambot. Nahibaw ko nga daghan pa kag nalibkan. Ingon anak gyud ang amnesia, Rexon. Pero ayo ka bala ka, ha? Ibalik na ko sa imong panumduman ng atong kamalipayon. Ato ning sumpayan karon, Rexon. Ha? Rexon. Gimingaw na kayo ko nimo. Sorry. Basin wa pagit ka makasabot sa itong relasyon. Sige, tanawan na nga itong mga picture. Aron, mas mahinumdum ka. Kay, tawagon akong atong wedding planner. Atong ipaandam og balik ang atong kasal. Naunsa na mo ko'y. Dili ba ka ako mahard at akanin, no? Pimira mo ko mag-uol. Sakit yun akong dugan pagkawa ni Rexon. Pa,
Layla. May gabi, diha pa. Kumusta naman ka? Ikaw ang akong pangumustahon. May balita na ba ni Rickson? Wa pa man pa. Pero may lalaki may kuha niya sa ospital. Ang problema kay ano man siya yato din sa ato. Nailahan ba ninyo kung si kinsa ang maong tao ang mikuha ni Rickson sa ospital? Kuan pa, Alfredo Ramirez ang yangan. Si Alfie. Si Alfie pa? May kailagong Alfredo Ramirez. Hay man na siya pa. Kinsa man na siya? Mao ka na ang amahan ni Venus. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe.